Bos, bos, bos. Bos. Murah. Murah kontra, bos. Pulyo. Tagay, tagay, tagay. Ay, sama na. Di medyos, bos. Medyos mo na, bos. Ako, bos. Ako, bos. Parang kayo. Parang mo. Abang din. Bos, kapay pag ko nga kahintirit to ka nang itag trabaho, bos. Wala mong isa trabaho, bos. Kita daw siya trabaho ba na makakwarta sa bus. A few moments later. Mas tagato sa mo. Huwag. Ang bus. Ng mga items bus na ako ba? Ng mga push ba kami to bus? Lord. Bus, mga kabilya, mga lord. Mga ano ba? Ba't sa bus? Ano mga farmers kayo? Ano sa master kita sa boy? Expert kita sa bus. Bus, kailangan tinukaon bus kay. Expert kita bus. Tara bus. Dip, visit mo. Dip, master kita sa bus. Yawa, dip mo ba? Abot mo siya. Mahubog na may gasto bus. Bos, adipit ka bos? Uya po niyo bos. Ikaw manggod, sampak ito. Dipit niyo ko. Sa ito yung istorya. Stay, nalihat na sige ko yung istorya. Labutan mo niyo. Diyan to? Musok ko lang ha? Dipit na bago, basing mahimungan na karoon na ito ha. Dili man boss. Ako ay hintay na isa ba? Itag trabaho boss. Master ka siya boss? Asal man? Dapat dito boss. Ako pag tawagan boss. Ako na kay panak rin mag-behave. Sige boss. Bye. Lang. Oh, adot. Saman. Mamang kabay. Saman. Ay. Tawag ang bossing nito. Tanawan yung naong na. Proba na. Ta. Naong ra kita naon day. Kami kita ko payana. Dipit ra ba to? Ay kaganta to. Labad ra to. Boss. Ano tong mga play boss? Ay, kini! Kay binasuntaan yung nagnukdo nagbunsidaan. Nya! Nagdala na kasi mong police clearance. Barangay clearance. Imong bigyan ni mo. Dagana gud si mo requirements. Unsa day atong trabaho? What? Saman, apil ka dili. Ato makatagbay na dana. Ay, sakto. 50-50. Hindi ta makagas ambulansya. Ay, isa mo. Mainom sa takay na tayo operasyon nga. Ikaw, kay bago pa man ka diri. Palitan sa inyong tatlo ba? Ito na. Ano bujud boss? Wala kaw, patbolon na ka. Tak mo kasi ito palitan niya. Bago na ng biyana. Sana kakakukulap. Maway ko ani be. Palpak na ng pagkuhan. Ikan siya kuman sa ina. Makapakta di siguro pa ba? Rondang ka. Deganun na kami. Pili mong kwarta. Kung di na gusto, putol mo suwang. Cool. Pakoy kwarta cool. Ito na si mong bagay. Ambi na. Wala man sulod cool. Ambi. Tunggu mong suwang ron. Wala cool. Wala pila na. Ay na. Wala pila. Busing ka rin ba? Kadalang kwarta. Tunggal ka ng sugo. Tunggal. Boss, big time boss. Big time. Boss, udah busuk. Baga kaya baga. Ada gawin? Ya busing rani. Be, ito ka nun. Pila ba itong bainaan ni? Di lagi, 50-50 lagi tara ni. Hindi na makargas ambulansya. Abri na boss. Abri boss. Ano ako kwarta sa taba. Big time ka na ba? Big time. Dagan siguro na kay sulod ba? Abri na, rumah kwarta punta.
Bro, be kay ta. Basin nyo ay sulod ni. Sti, kasing mo na gini. Gikan ng libang ba? Tinuod ba de? Debus, tayo debus. Ay, peste! Palpak pa karon una! Palpak pa karon! Smag no! Welcome to Mobile Legends Bang Bang. Boys. Push! Bugok! Nag-clash na may diri! Sumunod isa kauban nga! Parmer ba kayo ni mo? Parmer mong papa! Bugok ka! Bugok! Bugok! Tapang! Master ka sa boy, expert ka sa boss. Nagkaon nga way sunda-sunda boss. Mga kaupan. Ano yan? Bateri lang. Tiyak. Yo tingalo ko. Semingon? Sariwa ni nang. Cata na to? Gusto ko lang ah. Basin. Ay, kini. Kay Bruni, kay nani Brunsis daan no? Ay, kini. Bruni na daan kay binasun taan ni. Nunya. Dalagag. Mayo clearance. Putik. Asa man mo? Wala, balik. Mayo clearance. Ay, sa payawa. Ambil mo kwarta. Yawa gibut. Gibut. Ambil ako lang ako sa. Go. Ambil mo kwarta. Hindi na gusto mo. Ya, nagbuto lagi na. Ano na ba? Ay, pagkatubang ako. Yato sige itong ngipin ako. Klaro ka si Mike, ba? Balik ko no. Klaro ka si Mike. Ikaw mag-istorya na. Balik. Sti. Gikan ang libang ba? Gikan na nalibang. Ano mo lagi nagik? Tatawa kamera ka. Tatawa kamera. What's up mga kurima? Hindi mo kataw na kasagba. Luya kayo. What's up mga kurimaw? Isang rare naman dyan! So, thank you mga kurimaw kaya nagtanaw mo sa among video. So, shoutout time na po tayo. Shoutout ko kay Lia Juben Briones, kang Jopel Perez, og si Abigail Iscala, Jessica Labo, Hines Chairuar, Gisa Fel Ayunar Pamisa. Shoutout sa inyo. Shoutout ko kang Shirami Okoy, Nika Patlunag, Glory Miral, and Asor de Aiko. Also pod kang Kuya Joey Langka. And shout out ko kay Kuan nasa ko dane. Ya Amex, Nika Patlunag, Dimple Yobe, Rotsilian Dumangas Milaor. Og shout out pod kay Diesel Patlunag, Aaron Dominice. Maura tanan. Og dugang shoutout ko kang Junjan, ayun na pamisa so shoutout. Shoutout pud mo sa shoutout pud ko sa among isa ka kauban nga wala dire kay Oh. Namer. So shoutout sa imo Mark. So mga rototonan mga kurimaw unta nalipay mo sa among gibuhat nga video ug ayaw pud mo kalimot pag-like And share. Subscribe and hit the notification bell button para updated ka sa every upload namin. So, thank you.
Baby paminawa kining akong kantahan.